Hello guys, good day. This is Kuya Chong. Ug karon ang atong hisgutan is about Venn diagram shading regions of three sets. So sa atong latest nga video no regarding pud aning Venn diagram o mag-shade tag region, nag shades tag region of two sets. Diba? Karon three sets na bot pasabot kung before nag-compare ta og nag-compare ta og sets atong gibutang sa Venn diagram din nag-shade ta og regions karon tulo na ka sets ang atong i-compare or tulo na ka sets ang atong ibutang sa Venn diagram. Okay? So same gihapon dapat or unta no as much as possible na natay basic no or natay kanang kamauna ta how to kanang use Venn diagram labi na in subsets, I mean in representing sets, in comparing sets. Magkumpara tag sets gamit ang Venn diagram, of course kining subset, how to find the subset, the complement, the intersection and union of sets. Kay bon ta mga simbolo sa pagpangita, okay? Kay dinhi maglargo-largo na ta. Kay mo focus ta ni shading, okay? Okay, so naatay given nga sets tulo ka buok, have set A, B and C, then ato na silang gi-represent no using the Venn diagram. So this is kini siya ato nang gigamit siya ato nang gibutang sa Venn diagram. Okay? So karon same ra gyapon siya sa katong shading regions in two sets no. Kung mangita ta ni A, of course atong identify og unsay mga elements ni A, then ato sila i-locate sa Venn diagram kung asa nga portion, kung asa hinumdumi, kung asa nabutang ang mga elements nga gihisgutan or gipangadyo, mauto nga portion sa Venn diagram ang atong shadean, okay? So in this case, A man, so ang ijang mga elements is 1 2 5 7. So atong pangitaon no asa si 1 2 5 ug 7 hi sa Venn diagram. So si 1, si 2, si 5 ug si 7, di ba? Pasabot kana nga portion mao na atong shadean. Okay, so asa man na sila nasud? So nasud sila dinhing dapita kini. Di ba? So mo ni nga portion ang atong shadean. Same ra gyapon sa kadtong two sets. Okay, so that's it. That is set A. Ang pangutana, di ba miingon ko nga kung asa na butang ang sets, mauto or ang mga elements nga gisgutan sa set, mauto nga portion ang atong shadean. Karon what if y given nga mga elements but pasabot kanang ang gihatag nato is ang name sa set, then ang Venn diagram di wa tatagai sa mga list sa elements, for example kana. Okay, so dinhi ang atong gipangita is si set B while dinhi is si set C. So asa man nga portion dinhi nga Venn diagram o dinhi nga Venn diagram ang atong shadean. Okay? So remember, basta nga ni ang gihatag is only the name of the set, ang gihatag is ang ngana sa set, y laing symbol, y complement, y intersection, y union or unsa pa na diha, automatic it is only B. Okay? So only B. But pasabot si B ra. Asa man nga part dinhi sa atong Venn diagram ang si B ra. Okay? So di ba kay bo naman tanong nga sini si B or kini si B kanang color red. Pasabot kana mo atong shadean. Okay? So kanarang part ni B kanang red ra mo atong shadean. Okay? Same po dinhi kung C ra ang atong pangitaon. So only C. So ang portion ni C is kining color blue, di ba? So, kanang color blue ang atong shadean. Okay, that's it. Okay? Only B, only C, only A. Okay? Kung Y laing symbol. Next, what if the complement of A? So, of course, first ang atong buhaton is pangitaon nato ang complement ni A given dinhi nga mga elements, given dinhi nga mga elements, di ba? Okay. So, finding the elements in the complement of A, so mo na dya 3 4 6 8. Diba? So atong ilocate si 3 4 6 8. Okay, so si 3 is si dinhi, 4 kani dinhi, 6 kini dinhi, and 8 is kini dinhi.
So kung mabantayan nimo sa mas giingon kung asa na-locate ang mga elements, mauto nga mga portion ang atong shadean. So sabot kini dinhi nga portion is ato ni dinhing shadean kini. Apil ni dinhi kay naman si 8, kini 4. Og si 6 kay naman mas gawas but sabot ato puning shadean ang nas gawas. Kini dinhi dapita. So ang mahibilin na naman nga portion is mag-change the color. Ang mahibilin na naman nga portion is kining yellow. 'Di ba? Kana na namang yellow nga portion ang mahibilin. Okay? Kung moingon tag complement of A kay ang kana nga portion diha o manilabot sa mga elements nga gisgutan dinhi. 'Di ba? Okay. So what if pod y elements nga ihatag mingon tag complement of A, ja y elements nga ihatag. So mo pwede mahitabo. Okay. So complement of B means not B. So, ang atong shadean is dili si B. Okay? Since mauman ni si B, di ba? Kini nga kanang circle kanang sa red, mauman na si B, ja ang atong shadean is not B man. But pasabot, ang atong shadean is katong gawas ra ni B. So, y labot si B. Kay gawas ni B ang atong shadean. That this will mahitabo ni kung y elements nga ihatag. Okay. So, not B man, but pasabot, si B ra mo hindi na to shadean. Okay? Okay. Same way pod ni complement of C, not C. So, since kini si C, si blue, pasabot, di na to apilog shade. Okay? So, di na to apilog shade si blue. Okay, that's it. Mora na siya. Okay? Okay. Next, let's go to unsa man nga symbol. This is intersection, diba? So, kay bao naman taon sa pagpanguha sa intersection. So, if we are going, or if ato intersect si A and si B, so, kining duha, mauni ang mga elements nga mo gawas. We have 1 and 2. Now, if ato na sila allocate sa atong Venn diagram dinhi, di ara si 1 and di ara pod si 2, di ba? Sorry. Di ara si 2. So kana nga portion diha kung asa nabutang si 1 o si 2 matong shadean. Okay? So kini dinhi. Okay, that's it. The intersection between A and B, or A intersects B. That's it. Okay, now, what if pod y elements nga ihatag? So, inani. For example, B intersects C. Or A intersects C. So, remember, basta nga ni y elements nga ihatag, unsa maghisgot og intersection, that is or B or C. Okay? Kung ang complement is not A or not B or not C, ang intersection is or B or C. Unsa may buot pasabot anang or? Pasabot ana asa nga portion dinhi sa atong Venn diagram nga ang tag-ija kay si A or si B, or si B or si C, or si A or si C. Kibali, asa sa mga set nga ang gitag-ija or asa sa portion din ang antay-ija kay kadtong gisgutan din sa set. For example, kini B intersects C. But pasabot, asa nga portion dinhi sa atong Venn diagram nga ang tag-ija kay si B ug si C. Since mao man ni si B, since mao po ni si C, di ba? Asa man nga portion kay bali nga nag-share sila. So, adto sa portion nga nag-overlap, nagtandajay ang ilang mga part. Man ni. So, kini nga part dinhi. Kini ug kini, di ba? So, kana atong shadean. Okay. So, kini nga part din ha. Kay di ba mo manay part nga nag-share, nag-overlap, nagsapaw si A og si B og si C.
di ba? Same po dinhi kung anhita ni A intersect C. Asa man pud nga portion, di ba this is A and this is C. Asa man nga portion nga nag-overlap sila. So, kini nga portion, di ba? So, mo ni atong shadean. Okay, sabot, dinha sa shaded nga part, dinha nabutang ang mga elements ni B intersect C ug ni A intersects C. Okay? Okay. So, next is ang union. So, same nga process, pwede ato sang kuhaon, no, ang mga elements dinhi nga nabilong sa union ni A ug ni B, which is kining 1, 2, 3, 5, 7, 8. Kaman atong ilocate sa Venn diagram. So, 1 has 1 kani. So, automatic atong shadean ang part ni 1. 2 ang 2 kaning nga appealing shade. 3 has 3 kini nga part din appealing shade. We have 5 as nga part kini. We have 7 so appeal ni, and we have 8 so appeal ni. Okay, so kini nga portion din mao ni ang atong shadean, di ba? Okay. So kana kay naman ay elements. So what if napudway elements? Okay, so sorry. A unites C, B unites C. Kung ang intersection is or, di ba? Kung intersection is or, kung union, ang gamit is and. But pasabot ug. Sa pasabot ana kung mo hisugot na ta sa Venn diagram. Okay. But pasabot ana asa nga portion si A ug si B. Si A ug si C or asa pa nga combination, okay? So kung moingon dinhi A unites C, but pasabot si A and C. Unja di ba? Mao ni si A kanang yellow, unja mao po ni si C kanang blue. But pasabot kana nga portion ang atong shadean. So, atong shadean simple ra, atong shadean si A, atong pod shadean si C. Okay, so shadean si A, kani man si A, di ba? Kini pod si C. Then mao na. That is the union of A and C. Same po din sa union ni B and ni C. Asa si B? Kining red. Asa si C? Kining blue. So, kana nga portion ang atong shadean. Kanang portion ni A, ni B ug ni C. Okay, that's it. Kana ra. Okay? Kung Y, ihatag ng mga elements. Next is the complement of A unites the complement of B. So, rambo na, nagsugod na ni, kini. So, of course, kung natay elements nga ihatag, pwede ato sang pangitaon dinhi ang ilang mga complement. O ato ng pangitaon, mugawas ta aning 3, 4, 5, 6, 7, ug 8. So, asa man si 3? So, that's si 3. Ato ni sila nga part dinhi. Asa man si U? I mean, si 4. Si 4. Asa nga part si 4? That's si 4. Kaya ato shade ang mga part daan. Next, as si 5. So, dahil nga part si 5. So, ato siya lang yung part nga 5. Haman si 6. 6, kining gawas. Naghan ka adyo nas gawas. Og si 8, daninhi. Dapat si 7. Wala pa si 7. Og si 8. Okay. So, ang mahibilin is only si 1 og si 2, di ba? Da, si 1 ug si 2 mo na mahibilin. Okay? So, that's it. Mo na siya ang representation sa complement of A unites complement of B. Kung asa nang butang ang mga elements nga gisgutan sa usa ka set or sa duha ka set, mao to nga portion ang atong shadean. Okay? Next. Okay. So, di apre ay. What if Y mga elements nga ihatag? Kay di ba? Gaina mingon ko mauni ang atong basihan or kung naay mga elements nga gihatag. Karon, what if Y elements? Kay remember, maghisgot na gani og complement unja atong i-unite. Remember nga si complement is not. Di ba? Not A, not B, not C. So not po ni si C. While si union is and, di ba?
A unites B, so A and B. Diba? So, ang buot pasabot naning complement of A unites C is not, ato i-combine ra, not A and not C. Dili si A ug dili si C. Now, largo ta din he. Mag-shade na ta. Asa man si A. Di ba kining yellow man na si A, no? Unja ang gingon kay not A man, buot pasabot, dili si A. Kani sa atong nahon. Not A. Atong shadean og una, ang dili si A. Asa may dili si A diha? Of course, kining gawas ni A. Gawas ni A. Kasi A man ang yellow, so di na nato apil og shade si A. So, gawas ni A. Next is not C. So, dili si C. Asa man pud nga portion ang dili si C? Remember. Okay. Remember nga ang si dili si C, remember nga si C is kining blue. Di ba? Kining blue nga portion mauna si C. Kaning blue nga portion. Diya kay not C man. Putpasabot kung asa nga portion nga dili si C mo to shadean. Okay? So, kini nga portion dinhi. Di ba? Okay. So, asa na naman nga portion dapita ang wa pa ma-shady? So, kini na lamang naas tunga kini ug kini. Di ba? Okay. So, mao na sadya. Ang ato ra is ato ra sundon og unsang asay not, asay or, ug asay and. Okay? Okay. Next is arita ni complement of B unites the complement of C. So, asa may not B. So, not B, since kaning red mo si B, so ato naktawan si red. Di na to apilag color. Ay, sakto dahil. Apit ko nalipat. Kiguang. Okay. Not B. So, laktawan na to si B, kay dili man si B ang atong koloran. Next is not C. And man. Not C. And not C. Ug dili si C. Asa man si C diha? Di ba si C is kining color blue? Di ba? Kaning color blue. So, dili ko nulabot si C. So, asa man pud nga portion ang dili kang C? So, kining dinhing dapita, di ba? Kining dinhing dapita, or mag-change tag ato og gyapon ikuan. Okay, so apil na ni dinhi kay dili man si C dinhing dapita. Diha man naman tog shade sa uban. Okay. Okay, so that's it. Kaya man na mag-shade ang uban. So, ang mahibilin is kini na lamang kaning tunga, kaning duha ka buok nga lugar kini, di ba? Okay. So, that's it. Okay? Next is kini. A intersects B intersects C. Or, pwede kami yun, the intersection between A, B, and C. Diya, remember nga, si intersects is or. Diba? So, sabot, A, or B, or C. Now, kung ato nang i-intersect ang tulo, ang mugawas nga resulta is 2 ra. Si 2 ra nga element. Asa man allocate si 2 nga element? So, di aras 2 nga si 2. So, muna nga portion ang atong shadean. Si 2 ra. Okay. Si 2 nga portion. Then, that's it. Inara sa kasimple, basta intersection. Kaya kung saan may common nila. Okay? Okay. So, naapay daghan nga mga possible nga combination. Okay? But, kung kaibaw na ta sa unsaon pag
pag-determine kung asa dapit ang atong shadean, dali na naman kaadyo. Okay, so mo review tagamay. Remember nga kung ang name ra sa set ang atong ihatag, pasabot na is only. Diba? For example, kibali, maingon tag A, pasabot na is only A. Diba? Pasabot, sa A ra ang atong shadean. So, ato ra pangitaw ng portion nga kang A, then mo ra ato shadean. Okay. So, that is only, ato sa isuwat, only kung name ra sa set. Now, what if complement? So, kung complement nga ni ang hisgutan, that is not unsa nga set. For example, complement of A, sabot not A. Diba? Atong pangitaon ng portion nga dili sa A, then mao atong shadean. Dili atong pangitaon kibali mi complement of B, atong pangitaon ng portion nga dili si B, then mao atong shadean. Okay. Next is intersection katong mura gibali nga U. That is or. Diba? But pasabot asa nga portion sa Venn diagram nga ang tag-ija is kining duha ka set or tulo ka set nga atong gihisgutan. For example, maingon tag A intersects B. But pasabot A or B. Asa nga portion sa Venn diagram nga ang tag-ija, pwede si A, pwede si B. Okay? Okay. Next is union. Katong U na gajud. So that is and, di ba? Buot pasabot ug at kung sa Tagalog pa. Asa nga portion sa Venn diagram si A ug si B kay ugman. For example, yung tag the union between A and B. So asa nga portion sa Venn diagram si A ug asa bud nga portion sa Venn diagram si B. Diya mao atong shadean. Okay? So ina na ka simple. Okay. So that's all for now. Unta nakatabang. Thanks for watching. Ug of course, adyo kalimti. Kung kapodyon, pahuway ra, di mo give up. Di magunaw na nga di makamao. Paningkamot, i-give imong best of course, mag-pray. Okay, this is Kuya Chong. That's all. Bye-bye.